Saging ang galit saging. Saging Ano gikuha mo lang ni mo? Hadlok ko na. Iya. Hi guys, good morning sa inyong lahat. So ngayon magkuanta mga bunot sa atong mga tanom kay wa naman nag-ulan gabi ko so kayong ulan kagabi Kasi bintoy na happy. Pares niya ang kamuti. Pares sa kape ang kamuti guys. Okay, daghan kamuti. Dili na may maglungag kay naa pa may bahaw kagabi Kay napalungag ko kagabi kay si Mumo no pa man si Mumo nakauli niya pa nakapanihapon. Nya na atay naglugaw ta guys tungtong ta sa linugaw. Lugaw ra kan on account sa res lugaw. Nya ato ta sa gawas kay anta sa niya mga buno ta si Koreana asa nakatoa. Kana guys, namiso na siya guys. Ano yung piso na guys oh. Mga buno ta sa gulay. Ulig yung bato mo. Narama. Ay okay naglakaw. Dali din ay dali. Ani din naman ay panhi. Dali na tulo dito ni mama. Mama guys, nag-abuno. Karoon na adik kurok. Dagparo tong bakten rin madakop ni mo rin. Bilang ilang pagbahong ba? Murag asin mo daw. Nagdagko na sila guys. Dagko na. Aman deh. Kanya guys, ini ang palaya. Kanya kay batong sa kanya pa. Upo. Upo pa na guys, namatay. Kanya kaon sa amigas ang bunuan. Patay. Kanya yun pa. Naamang goy kuan re low pressure.
Moto kagapon nga kalit kuros ang hangin ba. Ang bagyo gapon guys. Ako si ba? Ang sarap ng mukhang. Bakit mo kumalinid na? Diha sa naisagbot amday ka maningin. Sayang kay guys, okay, kaon sa amigas yang lawas. Putol. Ayo dia ipa ngundong gini gawas dong. Ito gawas kunin mo. Ito sa amigas. Coba isa dia na lang. Kabuki na lang gagawin sa bahao. Wala ma, wala lagi ng apilo. Sudah mo sa inyong liyo.
Itapok na diya daw, daspana dayon. Asan? Daspan mo? Tuh. Ito pa mo no diha guys. Yan din hinapunta sa tangkong. Kaning talong ako ang namatay. Ginuhan. So, nabuhok na siya.
nagtrabaho diya. Harbinson ang pangkin guys. Ini na dito ya, view. Ito na yung adobohon karon para sumahaw. Ayo. Ito na hugasan daan guys. Ano ito isulubig ko. Para ini ko po ang diretso na. Kita siya kay nagulan man. Nagulan man kagabi guys. Iwasan naman ang pagpanilhig na di wa pa na humano. Ang tangkay na ni guys ato pong itanom para mas mudaghan. Iwason sa reo, iwason sa nato pag pangabono ay nato na siya gulayon. Ato na rin yung abonohan guys para nga mas muhambog. Pagtiwas na rin pagpanilig diya. Nabi. Ibutan na di ang gunting, ibutan.
Nahuman na nato og abono tanan guys. Pila ni ang tangkong. Diha. Kaya nahuman naman tayo pang abono. Magkuha ta sa kuan. Lagbati kay to na may itong tangkong dito at itong sagulan sa lagbati kay para sudan nato sa pamahaw. Kaya sudan sa pamahaw guys. Pagtiwas na lingling pagpanilhig. Padin tag atsal guys. Atsal nga mo pa na kuan. Kuan sa kalibutan. Dini oh, sarungan dia oh. Wala mo na nakita. Tapukan na diha karma. Wanda yon. Daspan. Naman natapang sa gulay guys. Ato na ning lutuon kay para makapamahaw. Para makapamahaw guys. Ito sa ni hugasan guys. Mana nato ni hugas guys. Ito na himayin guys. Ito na ito yung guys ang tangkay. Ang tangkay nga linghod pa itong ato yun. Ang uban na ito na itanon. Ito, kung bitaw na rin kayo. Hindi ko yung
Haro nga lang napagsilig dia deng. Hindi siya kaya guys, oh, pero ano siya guys, pag makuha na ni siya, kupos, gamay na. Kaning alagbati, ugma na lang sa niya, anya na lang sa siguro ni sa hapon or sa udto ba. Ano siya, anya na sa alagbati sa kung ito. Kaning alagbati guys, anya na siya sa udto. Kaning nga itong tuon karon ang tangkong. Daghang kay siya ho, pero maluto ni ama. Kuan ni siya magkupos. Kining tangkay ato ning itanom para modaghan atong tangkong dia. Butag udto hapon na magutan ah. Maura ning lamas guys nga atong naayom-ayom di ay sibuyas dahon nga naingon ni sa kuan. Ano na tay panakot? Na. Mura man lang. Wa man tay sibuyas Bombay. Na ang atong dahonan kay mo pa man to gitanom didto wa ka naghambog, maghambog na siya puhon, pwede na. Pero mga kasi buhay ng Bombay mo. Yan atong atsal mo pentaw ni na taos kalibutan, bigti na. Ugagsaka ka na sa ubos, pero kung naka sa ubos, murag mas taas. Wa ni. Ngapi na te. Lamos. Wala, doon na yung ako katigod. Kayo man ah. Ano na, Noy? Hinay raw, Noy, trabaho na. Umot na sa guys, yun na may aksyon. Ahos tayo.
Spray lang ah. Spray lang gani. Magawas na kay baho. Pas mo gid yang bata na naugma kay agunahon man yang marites. Marisol man. Wala na nang magyapi lang alugbati kay daghan ka man. Lamasong. Green atong lamas guys. Makaginom. Daghan din na. Bagay ko tapos ko din. Mo. Ma, Wala na itong tama sa din. kay kutsilyo. Order ko tam sa baggy pants. Going to order this. Oh my God, wala na ko yung pantalon. Isa lang ako. Naka-appreciate, ay nakakuan mo ko tabi bago man ako account. Sa na guys, so ito na yung karon kaya para mahal. Bigla na ako sa Raymond guys, kaya pa nagbangon sa grabe kasi kitaan daw sa sinipon. Hubag kaya yung itong gahapon. Ada to rin ang isang adlaw. Gabi yun. Alundasa karon buntag balhin paghigda dito sa mong higdaan ng kwarto kay sakit daw kaya yung ngipon napabalit sa tambal. Nya kay papalit si Raymond sa tambal nga sa may Abris Pharmacy. Guys, na atong kuan tangko atay dali na mo din kay mamahang Darren
Sige na, dali na mo. Diyan na guys, nakaready na ang atong pamahaw. Di apay tamban nga inasin, giprito kagabi na, gipari sa kamote. Nanapay kamote, na atong adobong tangkong, dapoy siomay, nga di apoy saging. Sos! Ayan na. Abay ito na. Sige na, pangaon na mo, dili mo kong kaon. Abay ito. Hawid ko ni Richmond. Ay, wala ito. Batang. Ama si Sere. Alam, sige na siya. Ayun. Ding, awa, men. Iyo, diya. Doon ay kiring lagi. Doon ay kiring gabi eh. Huwag yun siya kaurot sa isa kabuok mo. Yun na, pamahaw na. Pamahaw na din. Mau, Sa'yo mo kaunan din. Kamuti, utan, saging. Kanila yung mong inasinding. Doon ay mga naging kiring. Huwag kaurot sa isa kabuok. Suka gani. Taging, ang galit taging. Taging. Ano gikuha mo lang nimo? Adlok ko na. Iya. Manaw na Ito nga. ka. Ano na guys, panalangin ako. Nayap mo nayara ba nang nalo? Labay ra bang kuan na? Pre. Asa pre pa doon, pre. Dito lang dili ag kabot. Wag yang ipon lagi. Pamahaw guys. Mau ni kanan. Ha? Ini gini. Hindi man tabi kainita. Aku boleh bintin subuk. Di man kamate. So, ikaw reklamo. Ini kan bintoy. Ano mo nagagalagan, malaging dughan dani. Saya na ako alam di. Dang, kaun pa dang. Agoy, ami ikaw wala. Ni ayo. Ay, ayaw ko na. Ito na malog bate. Tangkong. Ano na pag iapil ang magbati. Rasang bahok. Dara din eh. Kami na ba dere? Nga na sa masal. Bawa ang bibong. Oo. Ay, gusto. Ayan, nasa sa auto ding da. Ako ka gulay ding. Ding ka, ikaw gulay. Agay. Di man na makaon akong naong. Ito si kauban mo ng tanan. Huwag na pa lagi ng ipon ah. Uy, ganyan ko lagi magbatay. Hala, Agay. ikaw si mama. Am ka be? Hala. Oh. Dali na. Oh. Ay, sus. Oh, ay, sus. Ala, mama. Yan. Apoy, wag kalami. Ay, kanang bulag niya ba? Gurot ba niyo mga kabautam ah? Huwag mo na gusto ang tanong. Tumlanoy. Lami. Ma? Lami dah. Tapos nga alam na yung kutsara din. Magnanga, gano'n siya nagawin sa kutsara. Nilin mag-tiyem-tiyem. Abi, nagtugpan siya bago ang kutsara. Agay, lami dah. Taklaan man ah. Unta na na imo na Ito naman ang naong ni Tito Ding. Nadua po naman nagsamo. Nahiwi man. Masing gibaran man na sa baje. Uy, Kabalon ito parang bati deh. pwede pa na mo tumawala ng magda. Pagkaibot ka mo rin na yung mga ngipon. Pag magbati ka mo rin ha. Ay, lugaw kita na eh. Wag may tao ba sa ngipon na magtukar na? Nagana kay gilugawan ta kapag sayo. Matay. Lagi mo ka pinangga sa inyo na. luga ba? Sure ka? Kaya Tanawa ko na sa video. doon nagbantay. Tanawa ko na sa video. Hindi mo man mama sa'yo ng sa bahay sa video. Mahiya ka naman. Bago mo kaya kagapuda.
Mahiya ka naman. Ayun na yun. Wala, wala. Hindi mo ka, boss. Tao na ka? Kayo mo nga na pauna. Opening langit. Upat mong langit. Naaman daw lo pressure. Ligan, bitaw ma. Naglalatan ka milalala. Nagbakoy. Ang tubig dito ni Saka na ang tulay, dili na kaagi ng tulay. Wala, di ka mo din, Isay? Mga. Nagkaroon nga nagkinog ng lugar na ni. Lamlagapon. Ano ba yung patingog sa lugar? Nag-order. Yung backfire. Goy. Tulay, bitaw mga di na maglaro. Goy bata agad. Oh, ito ay patilap na isan. Aga. Oh, ito ka. Ano man katay, nagukad ramang ka ah. Ay, sus, nag-init. Buutan din na sa room. Nasa, di ko pa siya. Oh, kapanakla pa. Sabaw pa lang gani ni Stan Kong, ha? Nasa, dito ko kape mo. Sa lamisa. Ay, dito ka. Beh, di jalan diwal na dayon. Ulit ka na. Ito, dito nga maa. Pangita, di ka tilap-tilapon. Magipakaon na ni mo kay ang pangita. Tansak na yon. Labi ka na. Unsa na lang ka ni karne ni pa. Yung na eh. Ame mo kutsara, Meng. Ay, masipag uli ni mo tayo. Doon kay kuwan tayo. Bugno ano ba? Wala na yan tubig. Nan, kaya pa si mama? Mga pigay, saburan bugno. Ganyan ko mga pig ko ba? Inom mo lang ko niya nga. Init mo kayo nabi, butang yan tubig. Mga pig, ito ito binaw. Inalam mo na. Oo ba, gusto nila mga Birds, straight. Sige na ako pangapi bagay. Lain man ko ba siya na project. Kasi di pa na mahurot na, ay mahuman niya, mahurot ng kape. Timpla na sad. Ako nga katulgan ako. Pagka, gamay kasi ka sa kurat. Bumpay, may dahil magkarakara. Sama kay bawal naman magkuhan dito sa eskwelahan. Na alas 6 ba yung klase? Ayos kami, mga project, iskilahan ba? Yung mga assignment, iskilahan. Kaya naging deadline na. Sana. Alasinggit boy, tugan tagi ka boy si mo mama. Bala nga bayot. Eba. Eto! Tatadangdan! Wala na. Wala na boyo. Saging na lang. Saging na lang, kaya basta tatandang. Wala, magkaon ka na tagturo mo ka bo. Guys, bawa dilat. Meron kang sipi na na. Guys. Smile di kay picturean. Agi, ayuha pag smile. Ala, kauwaw na siya, guys. Ala, kauwaw na ko na siya katubang sa camera. Smile di kay picturean de. Smile di kay picturean de. Piyo nga mata. Piyo nga ang mata, piyo nga. Sleep na. Isis, agak na ko na siya. Isis, smile lang di kay picturean di. Pag hi guys de. Pag hi guys de. Isis, agak na ko na siya guys. Hala, kabalo na kawaw ang bata guys oh. Smile.